Buang ang kaubahan na. Jay, kini magdaghan ng kwartang buang eh. Lihok bay, tulis ni bay. Tulis bab. Rank game rin mo bab. Kapili ko na ibogo kayo mga kauban mo kap. Puk na. Sursurang mas ko anon. Kining buang eh, magdag ko kani kwarta ba, maghabol kadak aba. Oy, George! Tulis ni George! George, nakay-balik si Quinta na nandaya, George? Quinta? Atay si Quinta na bangko. Oh, ngayon. Oh, so unsang taong kay? Tay si Quinta lang. Birthday mo, ikot ta si Moy mo. Diha na ipeskwela mo mga anak mo mga igsoon dito. Peskwelahin mo lula na. Bangko na part, mo na part. Ate bang buang siguro dahil si Quinta ron ngayo. Ate luya pug naong ning buang eh. Sige lang tulis natin tuyo. Dong, tulis na dong ha. Oh, lagi kwarta boss. Okay, kwarta dong. Tigaan ka kwarta dong eh. Pagsuryo eh. Puselo may tigaan ka kwarta. Mo na tanan pagpalit ng bugas. Luoy kay ka. Tanaw ko si mga luoy kay pag sunusulo ng uban nga manulis. Mo na tanan. Hindi na ko armas may. Sige. Salamat ya. Oh. Ay pag kwanta lakaw na nito. Salamat ya. Oh sige na to na. Pagdali kay ay si kuan na bisig tuliso ka na ha.